good morning mga lagan. So, nang-invite na to breakfast ride sa TCH. So, matatag sa iyo. Okay, layo ba ta? Paano man siya? UTI man eh. UTI, umibig tapos 81. Ay, so Michael Budi Gonzales siya ako rin bro sa nato na sa bayan eh guys sa ano eh need to relax or unwind yung mind ba sa TCH yung request daw. So sa bayan to ni. A few moments later. So good morning mga laagan. So nanata sa ano no bahan to TCH na tadiri. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Nungguin ya. Mama muda. Mama muda.
Oh, di ba? May siyang buki, di ba? Q815 Balwarti